Hi guys, di ako karon sa Alturas Mall guys, kay na ako'y pamalit. Usa akong gipalit ang gatas sa ako ang anak. Then gimute ra na nako ang kuan guys, kay na music Pasko, nandiyan maka-copyright ko. Unang gimute nako, nagkuan ako voice over kay lagi na music maka-copyright ta. Una nga voice over sa lang jud ta karon guys, kay bawal maka-copyright na guys. Nako sa grocery na gipalit na mo na akong pinalit guys, gamay ra gud guys, kay palit ra ko gatas diyan na pag-usudaan gamay. Muna siya guys. Diya karon guys, gapakuan ako, naglinya na ako sa counter. Guys, na ako sa counter guys, naglinya ko para mo bayad ako guys, kay medyo gabi na gamay para makauli na usay sa balay, dili kayo magabian guys. Linya na ko sa counter guys, magbayad na ko, hapit na ako guys, hapit na ako ang turno sa bayad. Oh, nice mo tanawon. Hala, wow. Pasa ni. Hala, wow. Nawaw man ni uy. Ayo, hayag tiyan. Hala, kawaw sa mong Christmas star. Lawaw na wow ang Christmas star ni Papa Dars. Hala, nice kayo. Bisag ko pa na human. So, kumuha nung nindot ka na. Uy, diri ra. Ari tasit. Ari ta dali. Dili ma ko ba ano ikay ibig. Kita nagibot. Ano ra kay nay? Ano la? Ida kay naala. Ida. Ayaw ka magtanaw na kay makitaan ka. Hi guys. Hi guys, di among bibi guys, so bagong ligo guys. Ligo siya. Tapis kay natabunan kay makita nila. Tapis ha. Makitaan ang caves. Nagigubo. Makuha niya taog ka ng lagundi ugma. Magkuan mi guys, ayun, nagisit ko. Wala guys, okay, thank caves. Sakit ito, pimusan dali. Anak kay makita nila. Bibi na mo guys. Gibuwag singot among bibi guys. Tarong. Lagi di sige lang. Guys, ang among bibi kay buwag singot Israel guys. Tabunan siya guys kay makita ang pem. Ana lang. Tarong kay mag-video po. Lala. Makitaan ka na ron. Isa kag lubog. Tarong. Tabunan jud. Tarong. Mag-diaper na ang bibi guys. Kay matuog naman ni siya guys. Ano si Kaya Jacob. Isa, kuwasa na imong kamot. Ay, imong towel. Lida, tindog na. Tindog na. O, di oy, ito manang itarong pod. Tindog sa. Unsa man na guys. Tarong. Ay, tindog sa. Abi, mo pambis.
Dali na. Uy, dara o. Kaya na si mama. Gatubang na si mama. Dali na. Suot na. Ayaw, abli ka mayabo. Nakalawat na. Dali na. Sige. Biya. Dali na, suot na. Ayos. Pagdali na ba? Hindi, kinagukas na ba si Bibi na? Tarong. Bi, haplas at haplas. At ana sa duko sa duko. Tarong. Basa kayo buhok sa Bibi guys. Oh. Bi, duko. Duko sa sitaw sa anang paa ni mama. Ali sa sitaw sa paa na. Bi, duko. Katong pulbusan. Guys, nawa. Duko sa ba? Duko sa kay magkuan ka haplas. Maghaplas siya og mansanilya. Pagtarong sa ba? Sa haplasag mansanilya guys kay kuan. Iubo. Gusto man ligo. Mga po dilante, diguon. Tiyan po be. Dili magana o baba. Uy, uda ko ra ba ng baba basta ngana o kuan nun. Lalala. Hala. Lalala. Mahagbong na ato ang kuan, atong cellphone. Magilis na si Bibi guys. Hindi na makita. Lubot, guys. Hindi na makitang lubot guys. Tangan Hindi na. na. No. Ayaw tanga ba? Magbad lagi, oy. Hindi tanong na. Tatit ni guys. Wala na mo, guys. Subak ko. Lubot, guys. Bawang kibot ko no guys. Kisay bawang kibot. Si guys. Si guys. Ang bawang kibot kaning bata nga naligo. Himuta. Lubot ako. Humot na na. Bako. Humot na ng kibot sa mong bibi guys. Kaya nagbabat na guys. Baho ka, kibot, guys. Baho ka, kibot, guys. Humot na ni si bibi guys. Humot na si mo sa kutong bibi mo. Humot. Tiyama na si bibi guys. Ako na. Ako na. Oh, Diyos mo. Chu. Tama ko yung rajit dyan pala na yun. Hindi ka? Huwag ka? Hindi ka. Pagtanaw, oy! Yan, do. Pagtarong. Kuya Jordan. Bi, tatos ang tapuan, taysa. Kaya magkotag sudlay. Among trapuhan ang buhok sa bibi nga kulats. Kulats. Uy, atin, suwi. Wait. Manong magsudlay pa ta. Nuno sa ba? Dali sa pag slipper. Hoy, dali sa ba? Dali mo hilong ang slipper. O, dali na. Dali sa ba magsudlay ta, papa, o? Gang! Dali sa, be! Naka magsudlay ta. Dali, kaya magsudlay si Bibi sa buhok niya, guys, nga kuan colorts. Hi Nay. sa guys. Hay sa na gahi kayo buhok guys. Basta humagligo guys, maura ni isudlay. Maura ni isudlay sa iyang buhok. Ug mauga na ni guys, dili na ni masudlay. Kay magahilak kay perting kita. Sorry god, mo ganing ayo lagi sige gihok kay harong dili mo. Kuan akong gitunga man. Na gitunga na to kay perti man ning gahian ni buka ni. Saon man nila to ni. No, gitunga ni mama. Gahi kayo guys. Buhok pa ba ni? Di ba ni sag? Na galugo si mama og ano bira. Kay perting gahia. Sa maning buka ni oy. Na gahi kayo.
tanig sang oras. Nabok na dito. Ay, lagi siglihok ba? Kay mabira dyan yung buhok ka dyan. Ayaw, hila ka. Wait, lagi kay... Uy, magpasudlay, huy, kay ikaumani mo sa mo. Kahi mo buhok. Agad. Mura na kawakwak. Agad. Mulupan ni, gagabi eh. Mahimo ni wakwak Agad. na. Wait, taron. Agad. Agad. Ayaw, paglihok. Na kay tindog ka, kay mapakita ka sa mo buhok. Pakita sila sa mo buhok likod. Dali na. Stand up na. Stand up na yun. Oh. Ayaw paglingi dito. Ayaw paglingi. Ato yung adto sa bintana imuhang kuan. Muha dara. Dara book niya guys. So taas na book ni BBEC guys. Pero inig mo. Mauga ni guys. Mura na siya og telephone wire. Ito na, nilayas na. Nilayas na ang bata guys. Hoy. Hoy, mag-brush-brush para bata. Isi, mag-brush-brush sa tauna, sina. Kero mahuman, tasi. Kapuya na si Oy. Kuliya sa gutugang. Kay mag-brush, ang toothbrushan daan. Kero mahuman ba? Bahala, maglakaw-lakaw siya. Kay basa pa man yung buhok. Kina, parusan naman na guys. Oy. Kina, badlungunan. Teka, badlungon. Asa mo suroy be? Se. Halina be, mag-toothbrush sa tabi. Ise. Halina be, mag-brush-brush na ta. Dali na be. Basa si Bibi. Ana ang buhok. Basa si Bibi. Ako di atas Bibi. Yan ng duyan ang batang Bibi. Bata ni Bibi. Duyan ng duyan. Lah, bata din na. Iduyan. Duyan ang bata. Dili ha, di magilabot ha. Hagbong. Sa hagbok ni mama biyo nang tagak be. Ito niya nang siligon be. Ana sana dali na. Di magilabot ha, magandang pug toothbrush nimo. Bos, Aw kanang toothpaste. kain mo ni kanan ni mo kay kuan mo ni babali. Di manglabot. Patingin-tingin lang. Bos. Lasa. Laka. Muning imuhang kuan ron. Lahat ng sokoto mo nang Dali na. Nuno. Na-up. Op, sige lang na siya. Dali na. Kaya makero makita sila nimo nga mag-brush-brush ka. Ayun na ilabting buhok ni mama. Dara guys, mag-brush-brush na ang bibi na mo. Dali na nga. Auto inom sa water oh. Ay. Dali na. Pagtarong. Oh, dali na. Imna. magkuan ko mag Dali na. Nga. Nga. Very good ba na imong bibi guys oh. Ngisi sa. Aw nga. Ayaw sa si takilid. Oy, ana. Makitaan bitaw ta. Ngisi. Ngisi sa. Ngisi. Ngisi ba? Ngisi, ana. Bi, nga. O, ngisi. O, pikas. Pikas na. Ngisi sa. Ngisi. Bi. Dila. Ano dila? Tarong. Nga sa. Oh, ino na water. Manag, bibi og brush. Kada gabi man siya mag-brush guys. Nalay panagsa nga dili ma brush-brushan kay ni mga lakaw iguli katugo na. Di inom sa water, balik.
kuan na ilug ay luwa tunla. Hindi ka ugma ha. Tunla ug nagdinig ka. Manak inom tuwa sa may tawban. Kuan ni Mama Be, tawel. Be, mamasas Mama Be. Daya ko, mama. Dali, sulayin ka na ko, dali. Talikod. Ikaw din na ako. Ana, sulay si Mama, dali. Ana, likod. Ana, likod, isudlay. Ana. Okay. Pagta sa kinaubsan na, magubot man po na buhok. Uy, ang bebe. Nagubot, oh. Iabot sa ubos ba? Iabot sa ubos. Ayaw nang ari sa ibabaw ra dyan. Dito sa ubos. Ana ba, oh? Ana, bebe. Ana, oh. Igsudlay ni mo, ana. Adong sa ubos, ana. Abot, ana, ubos. Ana, ana, ana. Oh, ana. Sige. Pikas lain na pod. Ari, pikas, ari, ari. Mana, oy? Bebe, kay maniligtas sa tong sahog nila. Maguba na pa, pres kang tibaing. Imo ra bang giguba to kang tibaing nga kuan. Nawa, ani ni Mama, itong naubok si Mama ani, niya ubos kay kuan brown. Ayaw ba? Sabi sa makuan lagi. Ay bad lagi na siya, oy. Magabad lagi, oy. Ayaw itod. Tabi, ayaw ipaduli muhang kuan na, nagtuya na. Uy. Guys, daraag moy-moy ni Isi guys, oh. Si moy-moy o si Hello Kitty nga small Hello Kitty. Jada si big Hello Kitty guys, oh. Dara day guys na. Hi, guys. Dara guys, ya drag mga Hello Kitty ni Bibi. Dara. Oh. Tara. Hello Kitty ni Bibi na. Ay, Dara. Dad,